Kining pagtuman og sugo, mao gid ni ang gustos Ginoo. Sa dihang gihimo niya ang tao didto sa kaning paraiso, sa garden sa Eden, duna siya'y sugo. Ang tentasyon sa yawa nakasentro gina sa pagsupak sa sugo. Ang yawa motudlo nato nga supakon ang sugo sa Ginoo. Ug ang tanang sugo nga makaayo sa katilingban, kay ang sugo sa Ginoo maayo man gyud, ang iyang mga sugo espiritu man og kinabuhi. Ang yawa motudlo nato sa pagsupak aron dili na ta mabuhi, mga matay na ta. Hilingi ay mong tupad. Ingna mutuman kas mga sugo dinhi sa atong simbahan, inigsimba. Ingna. Ingna mutuman ka. Akong pakapinan og sugo ha, gawas nga mangutana gyud mo sa atong usherates og asa mo lingkod kung di mo atimanon nya, di gyud mo molingkod kung dili mo atimanon. Gawas anang sugoa para nis mga parishioners kana sang atong ludhanan. Bisan tinuod gubaon na ng atong lingkuranan, pero gipa giampingan ba nato sang di mo samot kaguba kanang mga ludhanan. Og maabot mo sa dinhi simbahan inyo man, munluhod man mo, no, kay mo yukbo mo. Inig human ninyo yukbo, samtang maghuwat mo sa misa, itiklop pagbalik aron dili tungtungan sa inyong tiil nya, og naay musod dili yatakan, aron dili madalig kaguba. Itiklop gyud no. Sa naman sa naibalik inig pangluhod sa consecration, unya inig barog, ibalik na sad. Unsa man pagbalik og pag-ana? Hinayon, kanang way tingog. Mutingog gani na, og pinakahinay nga tingog, purgatorio. Nyag maabot na gani ang tingog ana nga ris altar kay imong gilamba kay naglagot kas pare, imperno. Unyag magdungan mog lamba ana nga murag gitag naay kanang kuan nagpabuto og kanang mga albintador, impierno mong tanan. Hinaya lang na siya. Kay ang Ginoo naa siya sa kahilom, wa siya sa kasaba. Ah, ano? Ya, okay na. Unsaon man ta pagtintal sa yawa, aron gyud matintal ta? Iya ginang iigo sa atong gikinahanglan, sa atong gipangandoy. Iigo na niya ang iyang tentasyon. Pareho gud anang lalaki, mangandoy gyud anang babae. Aw di, ang magtintalo na ni mong laki nga babae may gipangandoy ana. Pras pare, ang pare laki gyud kayo. Ambot kaning nagwali, laki ba kani? Pero nahibaw ang yawa sa kasing-kasing. Kibaw sa na siya sa atong mga gikinahanglan, sa atong mga needs. Kay bright na kay yawa, gamhanan man na. Mao to si Jesus, nagpuasa man siya, di gigutom, giadto di siya yawa. Unya kay gamhanan man si Jesus, aware si Jesus, mga igsoon, atong panahon na nga naa siya gahom. Purtin niya kagamhanan nga anak siya sa Ginoo. Mao tong niingon dayon ang yawa. "Gamhanan man ka. Ngano magantos man ka anang kagutom? Wa bitay nakakita. Ikaw ra mang usa dinhi. Kaning bato, himo aning pan aron kakaon ka." Ana. Naa siya gahom. Gigutom siya. Unsa man? Og kamo pa ato. Labi na karon natay mga tingpuasa. Abstinensya. Nya inig abot na nimo dito, magpuasa ko ron. Pag abot, kalami sa litson. Aon sa marong adlaw, ay Sabado man din. Ay senior naman sa ko, ay mukaon lang ko ani oy. Ingon man sila nga optional ra ning senior citizen. Kay ang puasa 18 ra man ngadto sa 60 edad. Ana, akaon din ka. Ah, di ba? No na Ang yawa, ig-o niya ang atong panginahanglan. Nya nganong mahimo mang tentasyon nga ato mo sa nang panginahanglan? Nya kanang atong panginahanglan hinatag man sa nas Ginoo. Kanang mga longings, iya man nas Ginoo para mamotivate ta pagtrabaho. Ang yawa, tintalon ta niya nga ang pamaagi aron makuha ang atong gikinahanglan sa man dili Diyos nun. Mao na kanang sala o kanang tentasyon padung sa sala, duna na siya tulo ka properties or kinaiya. Nya bantay gini. Musuod gani ning tulo sa imong pagkabot sa imong pangandoy, yawa na na. Una, lami. Lami ginang tentasyon. Lami ginang sala. So, naa gani tan-aw nimo gilamian ka, ingna dit, ayay, yawa na ni. Ana. Ang katong way lami, motoy iyas Ginoo. Hay may lami, pan o bato? Tubag. Pan. Nya, unsa may gibuhat ni Kristo? Nagsige siya tan-aw sa bato. Wa siya maghimog pan. Wa may lami ang bato. Di, nagpabilin niyang bato. Oh, di ba? Hay may lami kanon, kanang linuto o pulong sa Dios. Kanang linuto nimo sudan, ana, cake baron, mga empanada, budbud, biko, binignit, o pulong sa Dios. Hay may lami ba? Pulong sa Dios, way lami, oy, karon ganing gawali ko, ana magid nito ay nga liog. Wa, wa gid mo maapektuhis kabugnaw. Dali gid dukaon. Kaya nga naman wa may lami pero gasukad pa ta diri. Oh, tiam-tiam ng baba nimo video ka. Lami na siya. So pagbantay anang lami. Eh kamong mga bana, hay may lami, asawa o silingan? Bot lang. Kamo sa mga asawa, hay may lami, bana o pare, oh, joke. Kanang ka-textmate. Oh, ana na. Hay may lami ninyo be, kanang buhok nga giuban o kanang kinuluran? Oh, kana panawa na. Hay may lami ninyo kanang kilay nga katag o kanang binadlisan? Oh, kana pagbantay ana, hain ka, hay man ka ana lamian kanang naong nga galuspad o kanang minikapan? Oh, hay may lami ninyo kanang pilok nga nagbugbo kayo o kanang sinumpayan? O kana panghuna-huna ana. Hay may lamian ninyong tan-awon kanang ngabil nga naglagom o kanang ngabil nga pinintalan? Ana. Hay may lami ninyong hikap-hikapon kanang hugot pa o kanang kuyos na? Hay may lami ninyo pagkaon o slat? Kusga. Na bakakon. Kana pangutan-an yung kaugalingon ato pangutan-on. Paglikay sa lami, pili atong way lami. Mao to si Adan og si Eva didto sa paraiso pag-ingon lami kay tan-awon ang bunga, ingos ingos iba kalami di tinuod no. Ah, tiam-tiam day siya, kaon dayon. Tubod mang laway. Mao bitaw dinhi sa simbahan, gihangyo gyud ta labi na mong mga babae, pagsulob gyud mo og proper attire nga kanang tabunan gina ninyong tanang lami ninyo. Unsa may mga lami ninyo kanang mga abag. Nya ka mo mag off shoulder, off shoulder sa dahil diri. Masig mo tiam-tiam ang pari ana ikakita no. Kana abaga pa lang na. Nya unsay sunod sa abaga nga mga dughan ano ay. Labi na inyo ipakita ang mga kanal no, ang mga kanal ba. Uy, mutubod ang laway. Ang sunod mga pus, oh, uy, patay na kita diha. Mao na tabuni na ninyo. Ah, tinabangay ta ba? Anong inyo mang yung himuong konsumisyon pare? Sayon na lamuda. Nagaigsa ni mo sa kwarto, wa kay kuyog dito, nya perti nimong daghanang nakita na, torture ka eh. Arang-arang na mga bana kay guli ninyo. Bahalag wa na nila, may pahimungtan man na nila. Ana, likay, likay ng lami, magtinabangay ta. Ikaduha, dali, dali. Ang tentasyon, magdali gina siya. Hay may dali, magpakasal usa, una mag-sex, o sex usa, unya nila ng kasal. Ay may dali, ana. Premarital sex, dali kayo. Hay may dali, magpakasal o magpuyo-puyo. Ha? Ang pagpuyo-puyo, dali kayo, pero may pag-ingon nga kuyog ta. Pero kasal, oy, mag-process pa ka, ana tanan. Mao na karon daghang ing nangayawaan dinhi sa ato, magpabunyag tag napo, tag 20 ka buok bata, may lag na duha nga kinasal nga mga ginikanan. Sige nagtinukhangay way mga kasal. Nilingay mong tupad. Ina, wa ka matukhangi una. Ina ka no. Ina, ina wa ka matukhangi, kasal usa mo, ana. Oh, daghan kay dinhi. Kay nga naman, dali man, magdali man. Unya ang pagtigom og kwarta dugay man. Di pa man gumi ready pa dir, di pa mi ready. Unya nganong nitira man kang di man day ready? Di ba? I-ready usa tanan. Una patira, pataka man lang kag tira. Mao na kay gadali. Unya, pun-an pa gyud nga lami, kinsa pay makakuha na na. Sige man sad kuyog-kuyog. Sige man sad katong sakay-sakay ng motor. Nya, sulo ba nang mubo kayong short? Kinsa man say dili lamian ana. Nya na uban magdas motor usa na lang kakamot, gagunit dire. Mahapyod-hapyod pa. Nya ang nag-angka sa ana sa dang kamot nga to, ihakop sa gugma diri ambot ug hata to padong ka no. Sige nagsige sa tog kupot sa kambyada. Ay kinsa may makaagwanta na? Eh makahapit yung mo sa mga hagunoyan, kasagingan, ana sa mga lubing harag, ana. O na, maglikay ta ng lami og dali. Bihay may dali be, nga makakwarta ka. Flood control o sweldo? Flood control, kawatan ang budget. Na karon ay gi-reveal yan na social media, nakita nako didto nila ni gi announce to ni kanang Ted Failon sa iyang ilang programa, iya sang gisubay-subay ang na-release kuno nga budget na asgaa na-release sa DepEd nga budget. Wa man na mahisguti karon, flood control may sikat kaayo. Pero iyang gisubay-subay 2022 hangtod 2025 ang na-release di ay nga budget sa DepEd 3.6 trillion. 3.6 trillion. Unya ang shortage nato sa classroom naas mga 165,000. Nya ang nahimo murag wa pa man tingin to kaabot og 4,000. Gani sa 2025 ang nahimo nga classroom 22 ra ka buok. Unya ang na-release nga kwarta 3.6 trillion. Hain man kuno na. Unya ang kadtong gisubay-subay nila ni aning Senador Rodante Marcolita katong pagprimerong hearing nga siya pay head sa Blue Ribbon Committee, ang gi subay-subay nila nga gi affirm sad sa tanan nga ang nawa nga kwarta sa flood control budget ning abot og 1.3 trillion gikan sa 2022 hangtod sa 2025. Karong 2026 naa na say daghan kaayo nga posibleng mawa. Ug mao na nga nilubo og maayong atong utang. Hapit na moabot og 18 trillion ang atong utang arong as of this month. Mga igsuon, tungod ni sa tentasyon, lami, dali nga kwarta. Dali nga kwarta. Ikatulo, sayon. Sayon buhaton ang tentasyon. Sayon kay mga igsoon. Basta naa gani sayon nga kausaban Sayon nga kalampusan, tentasyon na. Sayon nga katagbawan, tentasyon na. Pero guna nang unsa may sayon pag-usab sa imong naong, usbon ang imong kasing-kasing o pintala nimo imong naong? Hay may dali og sayon buhaton. Ang pintalan ang naong. Moadto lang kag parlor, igawas nimo, nausab na imong naong. Pero sa tinud-anay, wa ba gyud mausab ang tinud-anay nimong naong? Kay guli nimo sa inyo, gakusmod mangyapong imong naong. Bati ra gyapon kag naong para sa inyong silingan nga naka wa kauyon anang kakusmod nimo. Ngadto sa imong bana, bati gyapon kag naong bisag pinintalan imong naong kay nagkusmod mangyapon ka, di mangyapon ka managad sa imong bana. Luod lang gyapon kag naong. Usba imong kasing-kasing, kuhaan ang imong mga prejudices, kanang imo bang mga biases. Imbis mo ingon ka sa imong silingan, "Mga kawatan, mga kawatan." Karon mo ingon na ka, "I love you, I love you." Iniguli nimo, imong naong galuspad, wa gyud kuan, pero nag-smile na ka, ang imong silingan, "Hala, nausap man kanahan." Nga naman siya, tanawa ang naong. Aw bitaw, nawa naman magkusmod. Ah, ana, no? Nya mag-smile na ka, nya manghatag din kanila, nya manglimpyo pag ka silang tugkaran. Ana. Ang imong naong, igtan-aw nila, nausab yun. Usab. Ang imong bana, imbes nga sa una magkusmod ka, karon smiling na kay ka, nya magsige na kay nga, "Dong, I miss you." Yung bana, panuway ko, ano naman na siya? Giyawaan, man tingnan buang-buang. Uim kay ni. Nya magsige na kag paraig, ana ano. Ano man? Okay na. Sayon ba na buhaton ang pag-usab sa kasing-kasing, muagi usa kag hilak. Ako naglagot jud ko sa akong mama sa una. Kay sigihan miglatos, sigihan gyud miglatos. Hangtod edad kog 12 anyos. Ang pinangga kay nako si Papa. Kay si Papa muapil og palatos. Magpalatos siya. Aron ma mga bali tong sangas bayabas dili na malatos diri namo adto mabali niya. Di gid siya musukol. Mo nas ma, Papa ako ginang gihigugma. Di ba maluoy magita nang maoy maoy daog-daogon? Oh, ana. Kinsa maroy gidaog-daog, ang mga Duterte o ang mga Marcos o Pinklawan? Ay nila mog tingog. Kanang gidaog-daog, kanang sigihag lutos, kanang sigihag butang-butang, himuag taghang mga pasangil, matud pa ni Kristo, bulahan kamo kung bugal-bugalan, butang-butangan og lutoson. Karon mura sila gilinog pag-declare ni BP Sara nga mudagan. Daghan ang mga reactions. Ngano man, mubango na gining gidaog-daog, tumba gimong tanan. Posible ba? Mao to, si Papa manoy natumba, na paralyzed man. Pagka September 1989, unconscious, gahigda dito sa ospital. Si Mama sad gabarog dito sa kilid ni anak ko sa Ginoo, "Lord, nganong kanimay imong giparalyze? Kana untang gabarog maong imong giparalyze." Pagsuod nako sa seminaryo, ang akong batasan murag mama hangtod karon. Natakdan kong mama, isog, perfectionist, result-oriented. Ana, di na ko kakita sa akong sayop o gikontrahan ko halos 80% sa akong mga kaubang seminarista. Hangtod karon, ambot ako mga kaubang pari, pila ka kabuok nila ang nagkontra nako. Sakit dawaton. Tawgon ko nila maumao, ana. Mao tong na-process ko sa SPFY partly na determine sa akong spiritual director, ang imong mama mao'y imong problema. Natakdan ka sa imong mama kay wa kaniya kadawat hangtod karon. Nakakiss na ba ka sa imong mama? Nako, wa gyud, pader. Imagine ako mo kiss ka, "Hey, di ko ganahan." Sa imong uyab, kadaghan, pader. Astila. Okay, nakauyab ko napo kabuok na magipipila adto natusikan ginagmay, no. Nakagakos na ka sa imong mama, kanang ikaw gimugakos, naku, wa sad, Father. Ngano man, hilasan ko, Father. Nakabless na ka sa imong mama? Yes, Father. Kanang ikaw mo bless, kanang iniglakaw nimo, inigabot nimo, mo bless ka? Adili sad, Father. Inhumag pangadji, kay kundi mi mo bless, latuson man sad mi. Ah, mao di ay mo bless ka kay latuson, pero di ka nang ikaw gyud iglakaw, igabot, wa man na sad namo praktisa, Father. Nakaingon na ka sa imong mamang "I love you"? Nawa gyud, Father. Pwede kag muuli ka karos inyo. Unya, ang imong mama igabot, amin ni, amin lang. Nya, isikit ang imong panit sa panit sa imong mama. Yes, mama atong panahon na, kuha naman ka ng half na ba? Kay gi-diabetic. Nya, lisod na siya glakaw. Uli din ko sa amo, torti na akong paningkamot. Gipaningot ko ko pag imagine nga mo amin kong mama igabot. Pag abot na ako sa mama galingkod. Abot ko, "Ma, paamin ako." Ada dis mama, abi niya ako mga pag iyang pag-umangkon. Pag ana niya, "Ah, oo," gibunlot sa mama kay ako man di ay gibunlot. Oo, gabinunlotay mis kamot. Niamin jud ko niya, akong gitapion sa kong agtang. Paghuman, buhian ako niya, nilingkod ko tupad niya. Almost 3 minutes wa mi tingugay kay si mama mo aksyog ipli, mo aksyog ipli. Kay wa sa siya maanad. Ako yung gisikit akong bukton. Ako sa gihilasan ba ako? Ang akong duha ka igsuon nga naglingkod dito nagduko, ningon tingog, "Naunsa kaning buang-buang dako nga ano man siya?" Way tingugay, kalit lag abot. Naamta ni seminaryo. Ya, pag human sa mga 5 minutes, nagtabi na mi sa akong mama spontaneously. Ana. Pag abot ako sa taas, pag murag jud ko, pag abot ako sa akong kwarto sa taas nga gamay, ningadto ko, pagsaka nako after mga 15 minutes na mong tabi-tabi, ni ana di ko, "Yes, nakaamin ako, mama." Ana, yan, ningon dayon ang ningon sa dayon ang kaning kuan, ningon sa dayon sa akong hunahuna, "Ay pag yes yes diha kay inigdaog nimo moamin na sad ka." Uy, moamin naman sa day ko. Og pag human ako ato, niingon di akong spiritual director, "Kada semana makauli ka para lang moamin sa imong mama." Hangtod nakagakos na ko sa akong mama. Nindot kay akong gibati. Nausab sang akong naong ug mag-atubang kong mama. Ako na siyang gisuroy-suroy, kuyog mi. Naagi mis Land Bank, 8 years ko dito, wa gid nako dad-as mama. Ningon mama, "Oh, mao din ni imong gitrabahoan sa una." Nako, "Oh, mao ni ma." Suroy-suroy na mi, wa jud ko kasuroy-suroy ni mama sa una. Nya pag uli na ko ngadto sa UST, kay dito naman ko sa UST ato nag-eskwela, pag abot na ko dito, gimingaw na kong mama for the first time. Karon patay na si mama.